Bueno, kumusta na? Nakaplasta na ba mo? Naglaom kami nga nakamos maing palawas, kuha na sa inyong papel, ballpen, isulat ang bersikulo, pagkatapos sa mong programa, basa pagbalik kung nabagid sa balaang kasulatan. Okay? Ato pangumusta sa tanan natong suki nga nagasunod ni atong programa, Pangutana Pastor. O sa dili pa ta mo padayon sa unahan, buot na ko i-recognizar ang atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference ilun sa pagdumala ni Pastor Edwin Golfan, ang atong pinangga nga presidente o sa iyang executive secretary Pastor Roger Caderma o kang Sir Belliton nga mao nga ato nga treasurer. O amo handom nga diin mo padala no sab kamo sa mga pangutana o ayaw kamo pagpanuko, pwede kamo manawag sa number nga naa sa inyong screen, no? O alang sab sa Bukidnon area, inyo lang i-text, no? Kay tamukon man siya sa FM, dili man ninyo makita ang number sa screen. I-text lang niyo ang 0916-557-4777. O subong ko, 0916-557-4777. Okay, mag-ampo ta. Salamat o Diyos sa imong paguban kanamo, salamat sa imong gugmang panalangin. Amo gikalipay ang paghimamat kanimo niini nga puntuha sa magatuon kami among imbitahon imong balaan espiritu magagiya kanamo. Panalangini ang tanan nga maganagsunod din programa kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay. Ato sab i-recognisar ang nagtamok nini nga programa dinhi sa Long Vine Radio sa Valencia. Ilalong sa pagdumala usab sa ato nga district o sa atong church pastor, Pastor Ebenezer Perez, o usab sa iyang luyo-luyo diya sa studio si Brother Hans Paler. O usab gitamok usab ni dinhi dapit sa Kadingilan, ilalong sa pagdumala usab ni Pastor Davin Gamuza, o usab kang Pastor Judibin Cabil nga naa karon nga na-assign sa Don Carlos nga district. Ako nang hinaot nga naa kamo sa mayong panglawas tibok sa imong pamilya ug sa mga kaigsuonan. Ug usab mga pinangga atong gipasalamatan ang tanan nga nagpadala og mga text question. So dirita sa text question una, biri kang Kiboy Palma 0909 8963753. Pastor, okay, sumala sa mabasa sa Biblia Lucas 11. Ang tudlo ni Jesus mahitungod sa pag-ampo sumala sa Biblia, litra por litra nga wala may mabasa nga kinahanglan mag-ampo magluhod, maghapa og magpiyong. Pastor, asa man ni nagsugod nga mag-ampo nga ingon ani? Sa Lucas 22:41 ato mabasa si Kristo miluhod og nag-ampo. Pero ampo ni Kristo. Sa Lucas 11 wala man siya nagtudlo sa iyang mga tinun-an nga mag-ampo kamo og magluhod, maghapa og magpiyong. Thanks, Pastor. Okay, daghang salamat yan na imong text. Giunsa nimo pagkahibalo nga wala magtidlo si Ginoong Hesus niini ang gitawag na tog maghapa, magluhod o uban pa, no? Ug ang ato kamatuoran nga pagakaplagon dinhi laman sa balaang kasulatan. Sa alas kasayuran sa mga kaigsuonag kahigalaan nga nagsunod ni atong programa, na ay mga grupo karon nga ang ilang ampo puro ragyod luhod, no? Walay tindog, walay lingkod, kay alang nila sa ilang nahibawan ang ampo luhod ra sad. Nasay grupo sa reliyon karon wala say lingkod, wala say luhod, kundi puro tindog, no? Wala ko kabalo kung unsay sinugdanan silang pagtulunan nga kung mag-ingon ka og lingkod naman tay mabasa, kung maingon ka og nagluhod nasa tay mabasa, kung maingon ta nagtindog nasa tay mabasa, kung naingon na nahapa nasa tay mabasa,
Kini mga posisyon sa mga pag-ampo nga atong mabasa sa Biblia. Okay? So atong testingan pagbasa ang atong Biblia, unahon nato ang naabay mabasa nga nag-ampo, nagtindog. Pwede ba ang posisyon sa pagtindog? Yes na. Atong tan-awon sa Marcos 11, no? Sa bersikulo 25. Okay? 11, 25, nag-ingon siya diri. Og inigtindog ninyo aron sa pag-ampo kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa pasaylo kini aron ang inyong amahan nga anaa sa langit mo pasaylo usab kaninyo sa inyong mga paglapas. Unsa gingon ni? Og inigtindog ninyo aron sa pag-ampo. So naay posisyon sa pagtindog sa pag-ampo. Na sa Biblia. Gani nagtambag ang Biblia kung magtindog mo magampo, pasayloan ninyo ang nakasala ninyo, no? So imo makita nga wala gisaway dinhi sa bersikulo nga sayop ang pag-ampo nga magtindog. Walay mabasa diri, no? Gani napay mga daghang mga bersikulo nga ato makaplagan dinhi nga tindog. Kung dagan sad ka sa Old Testament, nagyapon unang Samuel, no? Sabihin niyo Biblia sa 1 Samuel chapter 1 verse 24 to 26. Okay? Nag-ingon dinhi mo makita dinhi sa Samuel og tin-aw kayo ang atong mabasa dinhi nga matahog nga pagkahubit usab, no? Naa day eksperyensya dito sa Old Testament nga nay nag-ampo nga nagtindog. Ingon siya dinhi. Okay, sa unang Samuel kapitulo 1 bersikulo 26. Og siya miingon, "O Ginoo ko, ingon nga ang imong kalag buhi pa, Ginoo ko, ako mao ang babay nga mitindog haduol kanimo dinhi nga nag-ampo kang Jehova." So naay tindog mabasa sa Old Testament nga ang ilang posisyon sa pag-ampo nagtindog sad dinhi sa New Testament sad sa Marcos 11:25 nagtindog usab ang posisyon. Now ang question dili na siya sayop nga naman nga puro ra magyud luhod. Alang usab sa nagbansay mahitungod sa puro sa tindog na say gitawag nato igsuon og luhod nga ampo. Kani iyang gideklarar nga Lucas 22:41 ato ning dungagan sa Buhat kapitulo 20 sa iyang bersikulo 36, no? Na ay mabasa nato dinhi nga nagampo usab nga nagluhod, no? Nag-ingon dinhi. Kapitulo 20 bersikulo 36. Og sa nakasulti na siya niini, siya miluhod og nag-ampo uban kanilang tanan. So naay luhod nga pag-ampo. Naasay tindog nga pag-ampo. Naay posisyon sa manini. Naa pag yoy gitawag na to hapa na nag-ampo. No? Okay, atong tanawon kay depende nagabari man na sa kultura igsoon, no? Dinhi sa Marcos kapitulo 14 siyang bersikulo 35 mao ni ang gipahayag sa Biblia aron ato makit-an kung unsa magigisulti diri sa balaang kasulatan. Ingon siya dinhi igsoon sa Marcos kapitulo 14 sa iyang bersikulo 35 og sa nakalakaw siya jutay sa unahan, siya mihapa sa yuta og nag-ampo nga kung mahimo man ilikay unta gikan kaniya ang maong takna sa kasakit. 36. Og siya miingon, "Aba amahan ang tanan mga butang, mahimo mo kuha kanako kining kopa." Si Ginoong Hesus nagampo nagapa. Gani sa imong pangutana dinhi ang imong nabasa ra, si Hesus nagampo luhod. Wa kakabasa nga si Hesus nagampo sad naghapa. Naasad mabasa sa balaang kasulatan. So naay tindog, naay luhod, naasay hapa. Okay? Nasay usa dinhi nga nagday kay ang pag-ampo magud igsoon mo ang pagdalay sa Ginoo labi na diha sa iyang balay. No atong tan-awon usab nga naay naglingkod dinhi ikaduhang Samuel, no? Kapitulo 7 sa bersikulo 18. No? Mo ni ang gisulti sa balaang kasulatan, 7:18. Og si David, ang hari, misulod og milingkod at tubangan ni Jehova, og siya mingon, "Kinsa ako o Ginoong Jehova, og unsa ba ang akong balay nga gidala mo ako kutob ni ining kalayon?" Imo makita dinhi nga nisulod siya, naglingkod.
Unya daig sa Dios, nakigistorya sa Dios. Kaya ang pag-ampo magud igsoon mo ang pakigistorya sa Dios, no? Pagdaig sa Dios iyang ngalan, no? Pagpasalamat kaniya. Kaya nga naman, mao man ni ang Biblia nakigistorya ang Dios sa ato pinagi sa Biblia. Kita usab makigistorya sa Dios pinaagi sa pag-ampo. So niya ay lingkod. Nanay tindog, nanay luhod, nanay hapa, napagilingkod, napagiampo nga naa sa higdaanan. No, of course, ginahimo ni sa mga tao masakiton, labi na sa naa sa gitawag na tong hospital. Na dinhi sa Salmo, versikulo 63, kapitulo 63, versikulo 4 ngadto sa 6. Ug atong makitaan nga mauni ang iyang gipahayag nini nga bersikulo ha. Okay? Ingon siya dinhi, Psalm 63 verse 4 paingon sa 6. Dili sa bersikulo 4. Sa ingon ni ini, daigon ko ikaw, samtang buhi pa ko. Sa imong ngalan, magabayaw ako sa akong mga kamot. Nay nagdaig, nagbayaw, imo makita ang pag-ampo, it's a form sa pagdaig sa Ginoo. Mao magani nga sa atong pag-ampo, nagpasalamat ta, unya nagdaig ta sa Ginoo, unya mangayo ta sa atong nga gusto nga gapangayoon. Gani dinhi sa bersikulo 6, tiwason nato sa pagbasa. 6, sa diha nga mahanumdum ako kanimo sa akong higdaanan, ug magapamalandong kanimo sa mga pagtukaw sa kagabion, nasa higdanan na malandong na nagtukaw sa gugma sa Ginoo. Imo makita nga daghang klase sa posisyon sa pag-ampo. Actually, igsoon, dili na sa posisyon sa pag-ampo. Ang pagkasinsiro sa atong pag-ampo. Actually, kita tanan dili kabalo mo ampo. Igo lang ta gitudluan sa Holy Spirit kung unsaong pag-ampo sa saktong inampuan nga diin madawat sa Ginoo. Og nalatid ka na sa Roma kapitulo 8 sa iyang bersikulo 26. Atong tan-awon ang Roma kapitulo 8. Aron makita nato nga ang Holy Spirit sa diay mo impluwensya sa imong kagalingon aron kabalo ka mo ampo kay dili magutak kabalo mo ampo. Nga dinhi sa Roma kapitulo 8 bersikulo 26, ingon siya, sa ingon usab nga paagi ang espiritu, kapital I ang gibutan diri, ang espiritu mutabang kanato sa diha nga magmalayuhon kita kay kita ugod dili man makamaong moampo. Sa ingon diha, kita ugod dili man ta kabalo moampo. Una nga ang espiritu, iyon siya din nga mutabang. Okay? Di magunta ka balumuampo, sa hustong inampuan, apan ang espiritu, mao ang mangunay sa pagpangamuyo alang kanato og uban ang laglum nga mga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulong. Tiya mo na? Laglum nga pag-agulo nga dili malitok sa pulong. Nakasulay mabuig soon nga nag-ampo nga kahilak mo, konsensya mo, kanabitaw nagbasol mo, kana nagpasabot nga ang Holy Spirit go work out sa imong kasing-kasing. Ang kuya manggod kung wala na kay feeling sa paghinulsol, wala na kay pag-feeling sa kahadlok, kabalaka, uban pa nga mga emosyon diha, nagpasabot wala na ang Holy Spirit. No? So mamangani imo makita din nga tudluan tas pag-ampo ang mutudlo pag yun ang Holy Spirit. Mumanggani nga humanatog ampo ato gina siyang tuhuan nga ato na siyang nadawat, no? Muna ang makita nato sa Marcos 11 sa bersikulo 24. Tuntuhuan nga ato na siyang madawat kay pinagi sa pagtuo mapahimot manato ang Dios, no? 11 bersikulo 24 ingon siya diri. Okay? Muni ang nakalatid. Busa, sultihan ko kamo, nga bisan unsay inyong pangayoon, pinaagis pag-ampo, tuuhi nga inyo na kini nga nadawat, og kamo magadawat ni ini. Tuuhi. Unya, sa atong pag-ampo igsuon, ato ng pangayoon, tungod alang sa ngalan ni Jesus Christ. Kay, mabitaw nga pagtuktok kamo, aron kamo pag-aabrihan, di ba? Unya, tuktok ta ngadto kang Jesus Christ. Unya, hangyo ta kang Jesus Christ. Unya, pinaagi sa iyang ngalan, mangayo ta. Muna nakalatid sa Juan 14, versikulo 13. Muna ang gingon sa Biblia, no? 14, versikulo 13.
o bisan unsang inyong pangayoon pinaagi sa akong ngalan, pagabuhaton ko kini aron ang amahan kapasidungdahan diha sa iyang anak. Okay? Pangayoon diha sa iyang ngalan. Ang ngalan ni Jesus Christ may power, may authority, no? Nga diin mo grant sa atong mga request kay siya nakabasa sa atong kasing-kasing. So, mao ni ang tubag sa imong mga pangutana igsuon nga gunaw na ka nga walay mga positions pag-ampo diha. Actually, ang gilantaw sa Ginoo dili ang posisyon, ang iyang gilantaw ang kasing-kasing, no? Mag-unsa man ang posisyon kung ang imong kasing-kasing layo, no? Sama ka sa gisulat dinhi sa Lucas 18 nga sa bersikulo 11 ngadto sa 14 nga adunay gitawag nato dinhi nga usa ka tawo nga Hudiyo o usa ka maniningil sa buhis nga diin nagampo silang duha pero lain-lain lang posisyon, no? Ingon siya dinhi sa bersikulo 10, dihay duha ka tawo nga mitungas ngadto sa templo aron sa pagampo. Duha ka tawo. Ang usa ka tawo nag-ingon dinhi sa sumpay. Ingon siya dinhi aron sa pagampo, ang usa parasiyo o ang usa maniningil sa buhis. 11, og ang parasiyo mibarog og ngadto mibaroga mitindog. Mibarog og ngadto sa iyang kaugalingon nagampo siya sa ingon niini, O Dios, pasalamatan ko ikaw nga ako dili sama sa uwang tao nga tikasan, mga hiwi, mga mananapaw og ako dili usab sama niining maniningil sa buhis. Nagpuasa ako makaduwa sa usa ka semana o nagahatag ako mga ikapulo. Pero tanawa ang usa ka maniningil sa buhis. Apan ang maniningil sa buhis nga nagtindog, tindoga. So ang mao nga parasiyo nagtindog usab unya ang maniningil sa buhis nagtindag usab para sila posisyon. Pero lahi-lahi ang kasing-kasing. Kay ang maningil sa buhis ngayon, apan ang maningil sa buhis nga nagtindog nga nagpalayo wala gani mo payahat sa iyang mga mata ngadto sa kahitasan hinunua nagpamukpok siya sa iyang dughan nga nagkanayon, O Dios, kaluy ako nga makasasala. Pero niining duha asa man ang gidawat sa Ginoo? Siyempre, kaning maniningil sa buhis. Parehang posisyon, tindog, pero lahi-lahi ang kasing-kasing. So, dili na siya sa posisyon igsuon, kundi ang kasing-kasing sa kasinsiro sa usa ka tawo nga diin nag-ampo ngadto sa Dios. Okay? So, daghang salamat nining unang nga pangutana. So, kung naamoy pangutana live, atong dawaton dinhi, giaghat nato atong mga caller sa pagsugod sa pagpanawag ay atong tagaan og pagtagad ka ng inyong mga pangutana. Okay? So, diri sa ta sa ubang nga mga text question. 0926-197-1630. Sa SDA, Pastor, wala mo'y pare, pwede ba pod, bunyagan, usa ka bata sa SDA? Okay, pwede ba kuno bunyagan ang usa ka bata sa SDA? Depende sa bata. Naay bata nga kindergarten, naay bata nga primary, naay bata nga junior, nasay bata nga gitawag high school. Ingani magud ingani mga pinangga, dili na siya sa gitawag nato nga unsay iyang edad. Kung dili makasabot na ba siya? Matudloan na ba siya? Mo nagingon sa Mateo 28:19. O ang panglakaw kamo sa tibok kalibutan himo ang tinunan. Okay? O pamautismo kamo sa ngalan sa Man sa Anak ug Espiritu himo ang tinunan. Kanang word nga tinunan meaning unsaon paghimog tinunan kung di pa siya ready ang iyang utok sa pagsabot sa Biblia. So kung ready na iyang utok sa pagsabot sa Biblia, makadawat na siya kang Ginoong Hesus, so imo makita nga musulod dinhi sa Biblia. O usab kanang makahinulsol na siya buhat 2:37-38. Unya nangasakitan ang mga tao sa wali sa mga apostoles og miingon ng mga apostoles unsay angay namong buhaton. Og niingon ang apostoles, pabautismo kamo. So meaning to say, mabautismuhan ang tao kung siya adunay gitawag pagbati sa kasakit nga nadutlan siya sa mensahe nga naa sa balaan nga kasulatan. So ingana lang kasimpol igsuon. Okay, natay caller gikan sa ato nga pasudlon si Bernabe Habagat sa Luok, Salay, Misamis Oriental. Okay, Brother Bernabe, pasok. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi, usab.
Akong unang pangutana unta pastor, kay niingon man ang Dios sa mga Hudiyo nga ipakabalaan ang ikapitong adlaw na maupoy inyong Lord. Akong unang pangutana, unsa man at hingpit nga ipapahulay ikapitong adlaw ba o ang unang adlaw? Murag na putol-putol ang signal igsoon. Okay, ang ako nakuha dito unsa gyud ang hingpit. Ang adlaw ipagpahulay ba o ang unang adlaw sa simana tingali ang imong pasabot? Padayon ko no. Kanang pastor, Okay. akong pangutan, ang ikapito, pakabalaan o alak sa Deo. Okay. Kung anak tinara, unsa man ang pit nga iglay, Okay. ikapitong adlaw pa o ang adlaw. Okay. Ang una kong tabag igsoon mo ni, matupan nimo ang ikapitong nga adlaw sa mauna ang adlaw pagpaulay sa mga Hudiyo. Gusto lang nako i-correct igsoon kay walay tay mabasa nga nag-ingon ang adlaw pagpahulay gibuhat sa mga Hudiyo. Ang atong mabasa sa Marcos 2:27 natos 28, ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao. O kung imong tan-awon igsuon ang sugo sa napulo ka sugo, wala siya nag-ingon dinhi nga gibuhat kini alang sa mga Hudiyo. Atong basahon. Exodus kapitulo 20, diretso ta dinhi igsuon sa bersikulo gitawag nato og 9. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton nimo ang tanan nga imong buluhaton. Yes, apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios. So alang kang Hiuba nga imong Dios. Of course kay iya sang gihatag ngadto sa mga Hudiyo o dili lamang sa mga Hudiyo apan sa tibuok nga tawo sa kalibutan gihatag ang adlaw ing pagpahulay. So dili ni alang sa Hudiyo lamang kundi alang sa tanan tao. Na kung ang imong pangutana asa gyud ang gitawag og putli nga adlaw nga angay nato obserbaran sumala sa gisugo sa Biblia, walay mabasa sa Biblia nga ang unang adlaw sa simana mao ang balaang adlaw nga angay nga himuong adlaw nga igsisimba. Wala mag-ingon nga kini gipanlanginan sa Dios sama sa pagpanalangin sa ikapito nga adlaw. Laktod nga pagkasulti walay sugo sa New Testament nga kita magbalaan yan ng adlaw nga Domingo. 8 ra ka bersikulo wala na lain sa New Testament. Kay New Testament magyud ang talamdan sa Kristiyanos nga no nagbantay sa Domingo. Ug akong balik-balikon sa pag-ingon, 8 ra ka bersikulo sa Biblia naghisgot og unang adlaw sa simana ug walay usa ni ining 8 ra ka bersikulo nga ang apostoles gisugo nga mauna ni ang puli sa adlaw igpapahulay. Walay usa sa 8 ra ka bersikulo nga nag-ingon nga ang unang adlaw balaan. Okay? Walay usa ni ining 8 ra ka bersikulo nga gisugo sa Dios nga kini siya mauna ang adlaw nga igsisimba. When in fact, ang unang adlaw sa simana, kung imo na siyang lapason, dili ka musimba niya ng adlaw, walay gibutang sa Biblia nga adunay punishment. Sukwahi sa adlaw igpapahulay. Sumuingon kita, nagpabilin ang pagkabalaan sa adlaw igpapahulay nga mahimo kini siya nga talamdan sa tibuok nga kalibutan sumala sa nalatid sa balaang kasulatan. Okay, paluap igsoon. Kanang pastor, Okay. aktor pangutan na unsang at gitimbak mga Kristo kuman sa pag-Kristo. Okay. Ay kumalas linggo din pastor. Mo basaho Okay, bisag nagputol-putol imong signal igsoon, di kay nako makuha ang uban. Ako na lang gyud siyang i-understand sa kinatibuk-an nga imong gisulti bisag nagputol-putol. Naatay mabasa igsoon nga ang mga apostoles uban sa mga tao ang ilang pagsimba na tunong sa adlong igpapahulay human na ni saka si Kristo didto sa langit. Okay? Usmon ko. Naatay mabasa
nga ang apostoles uban ang mga tao natunong ang ilang adlaw nga igsisimba sa adlong igpapahulay humana si Kristo milsaka didto sa langit. Okay? Akong basahon igsuon. Arita abrihi inyong bala ang kasulatan sa Buhat kapitulo 13. Okay? Atong basahon. Dinhi sa 13 versikulo 42. Kining buhat kung imong tan-awon ang chronological events ani dinhi sa Acts 13 bisag kinsan tulujan imong pangutan-on, mga more or less 30 years after sa pagsaka ni Christ dito sa langit. Unya igsuon nahitabo ni dili sa Jerusalem. Atong basahon ang Biblia igsuon dinhi sa Buhat 13 bersikulo 42 nagingon. Og sa pagpanggula nila ni Pablo o ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlong igpapaulay. So sa pag-ingon niya nga kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sunod adlong ipagpahulay, meaning sa panahon sa apostoles sa pagsulti niini adlong igpapahulay. Now kung nagpangga pa sila sa Domingo, okay? Kung gibatasan na ang Domingo sa pagsimba, nganong wala man moingon ang mga tao ngadto sa mga apostoles nga ikausab ni sa pagsulti ugma kay Domingo? Wala man. Nganong mapaabot pa man gid sila og sunod adlong igpapahulay aron maminsahian sila? Nganong di man sila mingon nga ugma na tamag tabo kay Domingo man adlaw mang igsisimba? Nganong wala man sa bersikulo? Kundi nag-ingon siya nga ikasulti unta ni sunod adlong igpapahulay. So atong sundon ang mao nga adlaw pagpahulay, bersikulo 44 nagingon. Og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanan na nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Unsa? Hapit ang tanan na nagpuyo sa syudad. Mayong gikaghapit ang tanan, let us say mga 90% tingali. Wala man word 90%, pero ato lang i-assume nga 90% baka ha. Kaya ingon mo hapit ang tanang tao sa syudad. Oh? Ingon siya na nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Ang ubang version ani sa nabasa nako sa Catholic Bible nga diin masimbahon. Oh, hapit ang tanan nga mga masimbahon ngadto sa Dios. No, imo makita ang word nga masimba, meaning ang tunay simba nga nahitabo panahon sa adlong igpapahulay. Mo na akong tubag igsoon, padayon. Pastor, tunod na ko pa Sabadista o dili? Pag-iusap kayo, naputol-putol yung signal. Sabadista ang? Akong pangutan, Pastor, Sabadista si Kristo o dili? Ang imong pangutana, Sabadista ba si? O dili? Si Kristo? Si Kristo aggalon sa adlang igpapahulay. Kanang word manggod Sabadista, gi-address na sa mga tao nga ang ilang adlaw nga igpapahulay mao ang Sabado. So gitawag og Sabadista. So ang uban nga ang ilang adlaw nga pahulay nila Domingo, so gitawag sad sila Domingista. Now, ingani si Kristo ba kay naaman siya sa lugar nga ang ilang adlaw igpapahulay Sabado? Si Kristo ba nagbantay o nag-obserbar sa adlaw igpapahulay? Yes. Kada Sabado. Okay? Lucas kapitulo 4, bersikulo 16. Okay? Okay, gamay na lang kay naay time sa atong pag-break, no? Akong basahon. 4, versikulo 16 nagingon. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinuguga sa adlong igpapahulay. Mitindog aron sa pagbasa. So, nabatasan ka ng word nabatasan, mura ba og
kung mukaon ko nabatasan gyud nako nga mukaon ko katulo sa usa ka adlaw. Kanang word nga nabatasan, balik-balik na siya. Now, nabatasan ni Kristo pagsulod sa sinagoga, matag adlaw igpapahulay. Wala tay mabasa diri nga nabatasan ni Kristo nga matag Domingo mosulod siya. Bisan pa man ang mga apostoles, wala tay mabasa nga nag-ingon nagbatasan ang apostoles nga misulod sa sinagoga matag Domingo. Wala tay mabasa. Time na sa atong pag-break mo, balik kita karon tod. Tugkara ang tanghaga sa Kristohanong kinabuhi. Kutlua ang mga pagtulunan nga naghatod og kalinaw. Ang kuna ang inspirasyon sa pagkinabuhi nga adunay kasiguruhan sa kapasayloan sa sala. Diha lamang kang Kristo. Uban ka namo dinhilang sa Takna sa Pagtuon matag Biyernes alas 6:30 sa gabi. Subaybayi ang Takna sa Pagtuon. Bueno, may balik kita, no? So, katong uban nga gusto pa mangutana live ni natong program atong giagat sa pagpanawag. Pangutana kamo mahitungod sa nakatunan sa Seventh-day Adventist, sa inyong nalibgan sa mga doktrina nga nakatunan usab sa Seventh-day Adventist. Okay, naatay caller. Hello, Pastor. Ang kumpay na Bibalik si Brother Bernabe. Sige, padayon, Brother Bernabe. kanang ang Lucas 4 or ipitad sa pista ihulog sa pan. Moyon ka ako, mga sabadita. Okay, mooy sa Lucas 4 ba kuno gihulog si Kristo sa pangpang. Mooyan ba kuno kung sabadista naghulog? Okay. Niya, si Kristo igsuon gihulog sa pangpang dili tungod kay nagbantay siya sa adlang ipagpahulay. Unya ang mga tao nga muhulog kanya sa pangpang nagbantay sa adlaw ipagpahulay. Wala nila ihulog si Kristo sa pangpang. Maningkamot gyud sila nga ihulog sa pangpang tungod sa pagbantay sa adlaw ipagpahulay. Sabot nag Domingo. Nganong gusto nila ihulog si Kristo sa pangpang igsoon? Tungod ani, sumpayan tagbasa Lucas 4:16 man to. Sumpayan natos 17-18 kay pag-abot dinhi sa bersikulo kung tiuson nimog basa mao na ning punto sa bersikulo 28 ngadto sa 30 nga gusto siya ihulog sa pangpang. Pero ang hinungdan nganong gusto siya ihulog sa pangpang tungod sa iyang pag-angkon ug unsa iyang giangkon niya ang iyang pag-angkon nga gikasuko sa mga Hudiyo. Bersikulo 17. Og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isayas, ug sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin na hisulat kini nga nag-ingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, okay, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa mayong balita. Take note, kaning word nga pagdihog sa mayong balita, something na ni sa mga Hudyo. Ngadto sa mga kamos, gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo og sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag kagawasan ngadto sa mga dinagdaog og sa pagpahibalo sa tuig sa kahimuot sa Ginoo. Okay? Now, balo ka ba kini nga statement nganong gikasuko sa mga Hudiyo? Kay kinigikot kani ni Jesus Christ sa Isaiah chapter 61 verse 1. O di na ako basahon, basahan nila inyo na. Kay gikot naman ni Jesus Christ. O kanang Isaiah 61 verse 1, nagpasabot ka na sa pagkamisaya niya, sa pagkristo niya, nga wala dawata sa mga Hudiyo nga siya Misaya. Nga wala siya gidawat nga siya Kristo. Kay ang another word sa Misaya, Kristo man. Kristo meaning gidihugan o galang sa mga Hudiyo nga kung ikaw Kristo mubadbad ka sa ilang kalisod, mukuha ka gikan sa ilang pagkaulipon sa mga Romanhon.
Busa na suko sila kay wa man sila pagtuo nga si Kristo mo'y katumanan sa Isaiah 61 versikulo 1. Ug tungod sa ilang kasuko, mauni ang nahitabo sa 28 ug sa pagkadungog nila niini silang tanan nga diha sa sulod sa sinagoga nangasuko sa hilabihan gayod. Og sila nanindog igilang giabog siya paingon sa gawas sa lungsod o gitaral ngadto sa kilid sa buntod diin didto mahitukod ang ilang lungsod aron ilang ihulog siya sa pangpang. Nganong gusto ihulog sa pangpang, dili kay nagbantay siya sa Sabado. Parehabe sila gamantay sa Sabado. Ihulog siya sa pangpang kay nag-angkon siya nga kanang Isaiah 61 versikulo 1 natuman diha sa iyang pagbasa sa libro nga Isaiah sa panahon sa Sabado nga pagsimba. Mao na ang katinuoran igsuon, dili isyu ang adlong ipagpahulay, ang isyu kay nag-angkon si Kristo nga siya Misaya nga di gid na nila tuan. Padayon igsuon. Kung mabasa na nga ang nagpapat to mga sabat, mo yun ka pa. Murag putol-putol yung signal igsuon. Kay pangitag gwapong likusyon. Kay mura og nagkalami ang iyang pangutana, mura og nakigdebate na ni siya sa ako. Igsoon kanang objective lang ha, ayon na ng word nga mo. Uyon ka ba? Supak ka ba? Kay mura man tag nas debate. More on educational lang, no? Aron ang mga audience nga naminaw, naasad sila mapupo human sa mong programa. Okay? Kana lang inamigo nga pangutana, no? Okay? Kay makabantayan mo ka ng word, mabasa ba, supak ba, uyon ba, tinuod ba? Ay na-experience man nato ko na pero dili maayo dinhi sa television. Okay? Padayon igsoon. Kanang location nga gwapo. Kung mabasa na po ang mga sa o mga ang nagpapatay ni Kristo, Ang nagpapatay kang Kristo. Basa sa brad. Yeah. Oy, way problema. Ayaw na lang basa igsoon. Kaya anyway, nakabalo naman ang mga tao nga ang nagpapatay kang Kristo. Mga tao ramang gihapon nga naa diha sa panahon sa Israel, no? Now, ang issue ani karon mo ni, ngano mang ipapatay si Kristo? Ipapatay ba si Kristo tungod sa iyang pagbantay sa kasuguan? Ipapatay ba si Kristo tungod sa iyang mga maayong binuhatan? Kay kanang maayong binuhatan, isandig man na sa pagbantay sa kasuguan. Atong tan-aw, nganong ipapatay si Kristo? Arita sa Juan 10, nganong ipapatay? Ang issue, dili kay nagbantay siya adlong ipagpahulay. Parehabe sila gabantay ipagpahulay. Ang issue, nganong ipapatay siya, tungod kay siya nag-angkon nga siya Dios at tao roman di ay. Unya di ba sila mutuo nga si Kristo Dios? Atong basaon na. Juan kapitulo 10, versikulo 33. Ingon dinhi sa sugod sa gitawag nato og 32, sugod at 32. Og kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko kamog daghang mga maayong buhat gikan sa amahan, unsa ba ni ining mga buhata ang hinungdan nga tungod ni ini inyo akong pagabatoon. Mitubag ang mga Hudiyo. Versikulo 33, ingon sila. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, batuon ikaw namo, dili tungod sa imong pagbuhat og maayo. Wala siya batua tungod sa pagbuhat og maayo. O asa ibasi ang pagbuhat sa maayo, di ba? Pagbantay sa mga kasuguan, maayo na. Okay? Ningon sa wa ka na mo batua dili tungod sa imo pagbuhat og maayo kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Mo ni hinungdan nganong batuon si Kristo dili tungod kay nagbantay siya og adlaw ing pagpahulay apan tungod kay siya ni angkon nga siya si Dios nga tao ramang kuno. Okay, padayon igsoon. Pero uyon ka ba ang nagpapatay Kristo? Uyon ba ko nga? Sabadis ang nagpapatay ni Kristo. Mauyon ko nga ang tanan tao ang gusto magpapatay. Okay, atong basahon igsoon na.
Duha ni ka bersikulo igsoon nga ato nga tagaan og pagtagad aron masabtan nato ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Una, Lucas kapitulo 18, bersikulo 32 nagingon, kay siya igatugyan ngadto sa mga hintil og paggabugal-bugalan o pagkakaulawan o paggaludan siya. 33, siya ilang paghahampakon o pagkapatsyon apan sa ikatulo ka adlaw siya mabanhaw. Kinsa ang nagbugal-bugal, kinsa ang magpapatay, kinsa naglangsang sa cross, sang mga hintel. Of course, apil ang mga Hudyo kay sila man nagtaral, pero hinumduman nato ang Juan 18:31. Atong tanaw no ha. Juan 18:31. Unsay sulti sa mga Hudyo? Kay ang nagpalangsang ang mga hintil man, ang naglangsang. Uban ang mga Hudyo. Okay, tanaw na to ha. 31. Juan 18:31. Og si Pilato miingon kanila, kuhaan ninyo siya og kamoy maghukom kaniya pinasubay sa inyong balaod. Ang mga Hudyo miingon kaniya, wala itugot sa balaod ang pagpatay tao. Mauna nga Hudyo, wala nang unay sa pagpatay kang Kristo. Kay wala mang gitugot sa ilang pagpatay balaod. Busa ilang gitugyan sa mga hintel. Pero ang nagtaral ang mga Hudyo. Pero ang laktod nga pagkasulti, dili lang Hudyo. Ang gitawag nato nga interesado magpapatay kang Kristo, dili lamang hintel. So ginlang ko kamo, si Kristo sad namatay tungod sa atong sala. Meaning to say, tibuok nga tao may ga-contribute sa kamatayon ni Kristo. Kay nga naman, uy, ang akong sala, gibayran ni Kristo. Ang akong sala, gipakamatyan ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. So, meaning to say, kita tanan ang hinungdan sa kamatayon ni Kristo. Dili lamang Hudyo, dili lamang Romanhon, kita tanan. Okay? Padayon nagsoon. Uyon ka ba nga Sabbath breaker? Kay mabasa man. Uyon ba ko nga si Jesus Christ Sabbath breaker? Okay, kung ang imong gihuna-huna kanang John chapter 5 verse 18, wala mag-ingon diha nga si Jesus Christ nag-ingon nga ako Sabbath breaker. Wala gingon diha nga ang apostoles nag-ingon nga si Jesus Christ Sabbath breaker. Ang giingon sa Juan 5:18, girecord ni Juan ang akusasyon sa mga Hudyo nga si Jesus Christ naglapas sa adlawng ipagpahulay kay nanambal og mga masakiton. Okay? Now, ang pagpanambal og masakiton, dili man giisip sa Biblia nga makasala ka. Ang sa mga Hudyo nag-isip ana. Okay? Pero kung ang Hudyo, pamo na, akusasyon man na sa Hudyo, atong tanaw na, ang anyway, wa man ka nagsulti Juan 5:18, pero nagtuo ko nga wala na laing bersikulo ninyo ikapakita na ako. Kana ra maging Juan 5:18. Ako na lang giunahan ka aron na at least malipay rasad ka nga nakita na ko ang bersikulo nga wa nimo madeklarar. Dinhi sa Juan 5 bersikulo 18, og mao kini ang hinungdan nga ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudyo. Mao kuno ni ang hinungdan ngano nga misungot pa ang tinguha sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Okay? So, I mean to say, daghang katarungan. Una, nagpakadiyos siya. Ikaduha, kini nga, ginahuna sa Hudyo nga naglapas si Kristo sa adlaw pagpahulay. Okay? Pero dili si Juan nagsultian Girecord ni Juan ang gisulti sa Hudyo. Now, ato sang i-check, kung tinuod ba ang gisulti sa mga Hudyo? Kay heresy raman ni siya, girecord ng Juan ang gisulti sa mga Hudyo, di gid si mismo si Juan may nagsulti, di gid mismo si Kristo may gisulti. So, ginlang kung mamaora mo ni sa gitawag nato og rule on evidence ba sa gobyerno, sa Rule 133, Section 3, nag-ingon diha, extrajudicial confession of an accused is not sufficient ground for conviction unless it is corroborated by, gitawag nato og evidence of corpus delicti. Meaning to say, mismo pag ganyan balaod sa gobyerno igsoon, na itaw nga nag-angkon sa krimen, dili pa na mo diretso conclude ang gobyerno nga siya gyud, kay basi unyag iya lang giangkon kay gibahiran siya, kinahanglan mo corroborate sa mga ebidensya sa gitawag na tog corpus delicti. Kanang corpus means body, para ng corpus Christi.
corpus body, Christi Christ, so body of Christ. Kini corpus delicti. Corpus means Christ, delicti means a crime. So it is the body of the crime. Ang ebidensya. No, atong pangitaan din kay here's kani siya gi-record naman ni Juan ang sumbong sa Hudiyo. Dili dato diretso tuhuan ang mga Hudiyo. Kay ila ra man ning gisulti, di man sa tanan Hudiyo nag-ingon ani. Kadto ra mang interesado nga mopatay ni Kristo. Now atong pangutan-on mismo si Kristo kung iya bang gilapas ang kasuguan. Kay kumingon si Kristo wa na ko gilapas, na dili tinuod ang gisulti sa Hudiyo. Akusasyon na tukotob. Now atong tanawon, mabasa ba sa Biblia nga gituman ni Kristo ang sugo? Kay kini alay pagpulay sugo man eh. Si Kristo atong pangutan-on. Okay? Juan Kapitulo 15, sa iyang versikulo 10. Okay? Dinitasuan, kay Juan man ay mong gigamit, dinitasuan. 15, versikulo 10, nag-ingon dire. Okay? Ingon siya dire sa versikulo 10. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan o nagapabilin ako diha sa iyang gugma. Unsa? Nagtuman siya sa sugo o nagpabilin siya sa gugma. Nag-ingon ba siya nga gisupak na ko ang sugo? Wala. Napangutana, kinsa may atong tuhuan? Si Kristo mismo nag-ingon nga wa na ko supaka ang kasuguan o mutuo ta sa akusasyon sa Hudiyo nga gi-record ni Juan diya sa Juan 5:18. Magpili ka ng duha. Kang Kristo ka ba mulaban o sa mga Hudiyo ka ba mulaban? Ani raman na siya kasimpol. Kay wa man mag-ingon ang bersikulo dinhi nga gilapas nako ang adlong ipagpahulay. Ang gi-record dito, mao kini ang hinungdan ngano nga ang mga Hudiyo misamot ang ilang. Oh, gikutlo ang sulti sa Hudiyo gi-record ni Juan. Ang sulti nga doon di dalagid pwede si Juan mo record sa sulti sa Hudiyo diya siyang libro sa Juan. Mo naigso na ato gyud tan-an ang balaang kasulatan. Gani atong sumpayan dinhi sa Mateo 5:17. Nag-ingon siya, wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niya na. So imo makita wa mo ani si Kristo aron sa pagbungkag. Mianhi siya sa pagtuman niya karon na magwali nga gilapas. Dili maayo nga akusahan nato si Kristo nga naglapas sa adlaw yung pagpahulay. Nga daan na niyon si Kristo nga wala ako muani sa pagbungkag. O mianhi ngon sa si Kristo ako nagtuman sa sugo. Nagpabilin ako sa gugma sa akong amahan. Muni ang nalatid sa balaang kasulatan. Pero bueno, salamat sa imong nga pangutana. Ganahan pagilunta ako nga mangutana ka kay ang imong pangutana magamit usab sa atong audience ang gitawag nato makatuon sila og daghang matun-an nila. Pero unsaon taman nga disod man gyud kayo nga ang imong signal putol-putol malangan magyud ta samot sa mao nga signal. Anyway, nalantay mga 8 minutes nga nabilin, pwede pa ang ubang caller, kanang caller nga ang inyong signal maayo kay aron madungog nato kay mismo tingali ang ato nga nanawag sa ato makatestify nga diha sa ilang television magputol-putol ang iyang signal. Okay? So, mintras nga wala pa'y caller, na atay basahon din nga uban nga mga pangutana nga gisgutan din maayong 0905-891-6175. Maayong hapon. Unsaon man ang process para mahimong pari o pastor? Unsaon kuno mahimong pari o pastor? Actually, igsoon, kanang pagkapari, kaniadto raman na. Unya ang pagkapari makuha pinaagi sa dapat lingyakas mga libeta. Okay? Pero ang pagkapastor igsoon, usan ni siya kagitawag natog calling, gani ang nalatid dinhi sa balaang kasulatan igsoon, apil na ni sa gasa sa iglesia. Sa Episo Kapitulo 4, sa iyang versikulo 11, na ay gisulat ang Biblia dinhi aron atong makitaan og mabasa, ingon siya dinhi 4:11. Og ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang ubang ebangelista, ug ang uban pastor ug magtutudlo. Okay, ato sang putlon gamay kay natay caller at
Atong caller si Jaime Constantino sa Iloilo. Mayang gabi. Hello. Pastor, Wednesday. Mayang Ako gabi. sa inyo. Mayang gabi usab. Gika sa Iloilo. Ari sa Sara. Ilonggo ako Sorry lang kayo. Dili ko kabalo maghambal ng hilonggo. Okay lang, Pastor. Okay lang, sige. Padayon sa imong pangutana, igsoon. Kung nakakabuhi ba ang tao sa kalibutan, Pastor, may kaluwasan? Ang? Kung nakakabuhi ba ang tao sa kalibutan, may kaluwasan? Yes, naa. Pinaagi kang Kristo. Atong basahon. Dini sa Juan, Kapitulo 5, versikulo 39. Ang gisultis balang kasulatan mo kani. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagpahimatuod mahitungod kanako. Primero ng bersikulo igsoon. Ikaduha nga bersikulo, Juan 5:24. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang magapatalinghog sa akong pulong og magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman hinunua na balhin na siya gikan sa kamatuoran ngadto sa kinabuhi. So gisgutan nato ang Juan 5:39 nga nagasusi man tas balang kasulatan kay nagunahuna man kita nga pinaagi niini makakaplag kita sa kinabuhing dayon. Busa akong gibasa ang gitawag Juan 5:24 nga ang kinabuhing dayon igsuon makaplagan lamang nato diha kang Ginoong Hesus. Ato siyang dawaton aron ato madawat ang kinabuhing dayon. Mamanggani ang John chapter 3 verse 16 nagingon, "For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him," kanang word na whosoever, meaning to say bisag kinsa, bisag unsang rasa sa tao. Whosoever believeth in Him should not be perished, but have everlasting life. Di gyud mawala kundili makakaplag sa kinabuhi nga walay katapusan basta kita magatuo nganha kaniya. Padayon igsoon. Pastor, mangkita ko lihat. Okay. Pilagi ba ang persona sa Diyos? Okay. Pila gyud ka persona sa usa ka pagka-Dios. Okay. Niya sa gitawag nato og Deuteronomy. Actually usa ra gyud ang Dios, dili tulo ang Dios ha. Okay, pero nabahin sa tulo ka persona, dili gyud pwede mahimong tulo ka ang Dios kay ang Biblia dinhi sa balaang kasulatan sa Deuteronomy kapitulo 6 sa iyang bersikulo 4 nagingon, "Magpatalinghog ka o Israel, si Jehova nga atong Dios, may usa lamang ka Jehova." Pero kining usa ka Dios napadayag sa tulo ka persona. Una nga persona igsuon, ato naman ang gidawat nga amahan Dios. Arita kang Jesus Christ. Daghan tag mabasa nga si Jesus Christ Dios. Nay Roma 9:5, Tito 2:13, unang Juan 5:20, na ay gitawag Juan 1:1 Juan 1:1 ngadto sa 3, na ay Kolosas 1:15 ug 16, na ay Kolosas kapitulo 2 bersikulo 9. Pertindaghan na sa balang kasulatan nga si Kristo Dios. Og nasa tay mabasa nga Holy Spirit Dios, buhat kapitulo 5 bersikulo 4, 5 ug 6. So imo makita igsuon nga kini ang amahan Dios, ang anak Dios, ang Espiritu Dios, pero usara ang Dios. Dili na tamiyog 1 + 1 + 1. Kaya ang una, biadis balang kasulatan, nag-ingon ba, go to the world and multiply. Na kung yung kag-multiply, 1 × 1, ang joke na Pero anyway, so nga ni ang balang kasulatan, gipahayag, nga ang usa ka pagka-Dios na padayag sa tulo ka persona, na ang amahan, na ang anak, og naasad ang Espiritu Santo, og naasad na, di na kumubasa igsoon, kay mubo na kaytong panahon, nausad na sa Mateo 28, 19 og 20, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, pamautismo kamo, imong tinunan ng tibok kalibutan, pamautismo kamo sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. So naitulo.
ug sa pagbautismo usab kang Kristo sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto 16 naa sa diha gibautismoan si Kristo, paghawas ni Kristo gikan sa tubig, naay tingog gikan sa langit nag-ingon, mao ni akong pinangga nga anak, ako adunay kalipay, ug nakita usab ang Holy Spirit nga diin mipatong siyang abaga nga nagpakita daw sa lampati. So aduna na ay tulo ka persona sa usa ka pagka Dios. Dili ni siya mabungkag nga pagtulunan igsoon tungod kay naamantay mabasa sa Biblia. Ang uban lang gani naglibog tingali kay si Kristo nagpakatao, ang tao dili gyud kuno sa Dios. Tinuod man na ang tao dili Dios, pero ang Dios pwede magpakatao. Bueno, nakabsa na magita sa atong panahon. Salamat sa pagpanawag sa taga Iloilo, salamat sa caller usab ganina dinhi lamang sa Hope Channel Philippines, sa ngalan lamang ni Pastor Mamerto Gengging, ang atong communication o Hope Channel Manager. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares moingon siya nga nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, moray angay nga mabuhi. Magampo ta. Salamat o Diyos sa imong pag-uban, salamat sa imong gugmag panalangin. Ipadala imong balang spiritu magagiyas matag usa ka namo. Panalangini ang tanan caller, ilabi na usab sa tanang naminaw nga matagaan sila og kabaskog sa iyang panglawas. Ayuha ang mga balatian nga budangat sa kalit. Hilayo kami sa disgrasya, intensyon sa datang tao, o bisan pa man sa mga butang nga gisitar sa yawa. Kundili maangko na mo ang kalipay, amo ning gipangayo sa walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit, nga diin kami maluwas sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Amen. To me, the joy, which money cannot buy. Lee and very hospitable, and most of all, big part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays. You now have before you 7,107 islands to enjoy with 7,107 possibilities and more. We have just landed on the Ninoy Aquino International Airport. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Once considered as the tiger economy of Asia, the Philippines continues its slow yet steady climb to becoming an international business hub. Having been Christianized by her colonizers in the early 1500s, the Philippines now stands alone as the last bulwark of Christianity in this part of the world. Yet, she is not exempt from moral and social issues that beset nations big and small in this postmodern era. Yes, she needs Jesus now more than ever. Her 144 cities, with an average of 500,000 residents each, certainly need hope. An answered prayer, Hope Channel now covers the entire nation. Hope Channel media centers now stand in Luzon, Visayas, and Mindanao to bear testimony of Jesus' love. And in just a few years, many have rediscovered the beauty of life with hope. Na-revive ko, pinagi sa pagtanaw na ko sa Hope Channel Philippines. Malaki po ang magagawa ng Hope Channel para po sa pagtatapos ng gawain. The good news that Hope Channel has brought to the archipelago has inspired the Filipino to see beauty and brought joy back in spite of it all.
clear seas and pristine coastlines, lush vegetation, gorgeous landscapes. With warm, fun-loving, and industrious people, the Philippines is paradise. Here is a fertile land for business, education, manpower, many other resources, and sharing the good news. Because the Pearl of the Orient Seas now has the Pearl of Great Price. The Philippines plus Hope Channel equals unlimited possibilities of sharing love, changing lives.